Mayong adlaw mga ka-dear friends. Karong adlaw usa ka espesyal nga adlaw para sa tuang YouTube channel. Sa Dear Papa Joe Stories, April 1. Adlaw taron sa pagpangilad pero this time tinuod yun netong isa-isa. Special siya nga adlaw para nako because later on inyong madungog ang usa sa nindot nga kanta nga ako nadungog ning kalibutana. Of course, dunay usa sa ato ang subscribers nga nimugna og matahom kaayo nga kanta nga bagay sa tuang YouTube channel. So atangin na ninyo. Sa itong mga kaigsunan di ang wala pa makasubscribe, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa bagong istorya nga atong idalit ninyo. Unya, madungog sa ninyo sa mga nangita sa mga daan atong istorya sa Katabi with Ate Gems. And of course, kamo, kung ginamo mo pada sa inyong istorya, pwede nyo ipada sa papajoesuperb@gmail.com. Nakaingon ko nga special because daghan na kayo nangutana, daghan sige og inquire kung kanos asan nako isa-isay ang ako ang kaugalingong istorya. Well, 100,000 subscribers quite far away pa. Nga inyong huwaton para ako isa-isay ang ako ang istorya. Pero kung isa-isay man ganako kung istorya ninyo, makaingon sa tanga dili sa tanan ako masaysay asin tibuok kay makaingon sa ko nga kung unsa ka colorful ang mga istorya nga pinadangat sa tuong mga kaigsunan diri sa to ang YouTube channel ing ana sad ka colorful ang atong istorya. So this could be part 1 sa atong istorya diri sa ato ang YouTube channel nga naguluhan og ang akong istorya. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Huwag ko masayod o gunsaon ako pagsugod ang akong istorya mga ka-dear friends. Sama sa uban, siguro nga nagpada sa ilahang mga suwat dari kanato, naglibog sa dungon saon nila pagsulti, pagsuwat, ang sinugdanan sa ilahang istorya sa kinabuhi. Pero one thing anong naganahan ko ani nga to ang YouTube channel nga ipalambo, ipadayon kay kana tungod sa mga suwat tampo nga pinadana to nga makaingon ko nga maka-relate sa ko sa inyohang mga istorya diha. And I'm sure daghan sa gayosad nga maka-relate sa kong istorya. Wala na ko ni siya gisuwat kay wala ni siya script, mura ni siya og chat nato diha nga nagtan-aw karon. Ako tanim buhaton og live pero ay kuha na lang na decided nga ato na lang nga i-record para matanaw ninyo. Anyways, ako dahil si Papa Joe. Sa pagkakaroon, I'm 52 years old. And magsulog ko sa kong adlaw na tawhan karong August 10, 1972 ko na tao. Yan. So, sama sa uban, makaingon kong luoy sa dog sinugdanan. Kung nakita mo sa akong t-shirt mo, yun akong pirmi nga i-promote sa una. Katong buhi pa akong partner sa ako ang Talk to Papa nga program nga si Papa Litoy. Kining akong istorya ninyo, based kini sa akong nanumduman nga digid mawa sa ako ang limpatakan. Bata pa ko, akong mahinumduman ang kalisod nga akong hihaguman nga kung akong lantawon karon di sa guginahan mo baliksad. Pero manay giningon lang nga ang tao nga di ka mamulingi sa iyang ikanan, di makaabot sa iyang padulngan. So ang ako ang amahan, dili permanente og trabaho, usa siya ka driver sa una. Mo drive og jeep, mo drive og taxi.
And ang akong mama usa ka sastre. And I'm very proud nga ang akong mama ilado kayo sa panahon niya sa mga customer niya isip maayo nga mananahi sa moang lugar. Bisan asa sa siya, doon na siya talent ingana. So, natao ko sa Cebu City, sa maternity hospital. And mayon tampo nga wala ko magdako gyud dito sa ko ang mga ginikanan kay after pila ka months gipadako sa ko ang mama ngadto sa probinsya namo sa Bugo, Cebu City. Bugo, Cebu. Kay lagi manrabaho pa sila taon. Kay murag di nila kaya nga magbuhi pa og gamayng bata during that time. So matod pa sa mga istorya sa akong mga yuan ug sa akong apuhan sa una nga 6 months pa lang ako gilutas na ko nila. Gidaan ako sa Bugo, dili pa naingan na ang hitsura sa Bugo sa una, asin probinsya pa gyud kayo. So that time gilutas lang ko na pinaagi sa pagpainom na lang og kaya may gatas True Orange og Skyflakes ingana. So dito ko gilutas hantod nga niabot ang panahon nga gipabalik na sa Cebu City. Then nga kaya na sa akong mama nga dadon ko niya kung asa siya man trabaho o asa siya manahi. So bata pa lang ko daan tabian na jud kay gustanan. Okay, dugay man ko nasundan. So mga pila pa ka tuig 1977 mga 5 years on ako na sundan sa akong manghod nga babae. And almost same story sa ko asa nga ako sa manghod babae wasan magdako kauban namo kay tungod lagi sad siguro sa kalisod ang ako sang usa ka tiya na ako may nagamuma sa akong manghod during that time, labi na hubakon kay akong manghod during that time. And naginusara ra jud ko sa ako na inumduman nga makikistorya ra gani ko sa unsay buhi na mo sa una like manok ingana ako rin sa or makikistorya ra ko sa samin kay I was really longing for brother or a sister pero katon time mabata pa sa kayo baby pa akong manghod ato that time, so di sad siya pwede. And as far as I remember ako ang naghatag-ngan sa akong manghod, murag mo na siguro na akong papel sa akong kinabuhi ang paghatag og mga ngan sa mga tao kay sa mga kauban ako mga DJs before so wala pa sila mamahawa ako masitighatag og mga pangan nila sad og sa mga DJs karon nga bag-o uban nila ako ang naghatag og name nila. So, to cut the story short, pobre ang among kahimtang. Dili ingon nga ang pamilya sa akong ginikanan kay pobre pero mayngon tampo nga ang akong papa dili man sad kay ni panaw na rabataon. Di sad sa ingon nga unsa pero dili kayo siya ingana ka taas og kanang ambisyon sa kinabuhi. Maka-survive lami, okay lang. Ang akong mama mo'y grabe kakugihan. Dawat og panahi diri, dawat panahi dito ingana. Hantod nga dito mi nagkasugod og butang-butang. Ang among gipuy-an sa una kabilin sa inahan o amahan sa ko ang amahan, pero ang nakapait lang kay daghan kami nga namuyo dito. Tulo ka man nag-igsuon ang nagpuyo sa balay nga kabilin sa mga ginikanan sa akong amahan. And ang nakapait lang sa akong ninumduman bata pa ko kay murag ang among pamilya mo'y pinakaubos. Murag dili kayo mi labi na nag-edad na akong manghod ato. Makaingon nga dili kay dawat sa akong mga pamilya dito kay murag medyo ubos gyud ang ilang pagtan-aw namo sa una. And ang amo ang balay nakasituate lang gani sa pinakaubos nga bahin sa up and down man nga balay ang Samoa. And then napig midapit dito sa pinaka suok nga wala gani klaro gani nga sahog nga puros na yuta. Doon na may semento nga part pero kasagaran yuta. Bali namin sa ilawom sa ikaduhang andana. And ang kilid kay kanal. So masakiton kami pagkagamay na mo sa akong igsoon. Di gyud mawa sa akong hunahuna nga kagiron kami sa una pagkabata na mo. Tungod kay kagawon kayo ang lugar nga amo ang gipuy-an.
di malikayan nga labi na diya sa mga lugar sa Guadalupe nga kusog kay mulunop. Yan, kung mulunop na gani na, syempre mabasa gyud mi, wala man may kasakan. Swerte itong mga namuyo sa taas o ubang mga balay nga kabahin sa balay nga medyo maayo ang hitsura kay dili kayo maabtan sa tubig. So kami sa akong mangod sa una mabasa gyud mi pirmi sa baha, kanal, hugaw kayo mangamang na dep sig unsa lang. Pwera lang sa mga nangaon diha, but I'm just being realistic sa akong nagiansan. Siguro kung kinsay mga taga Guadalupe siguro makabantay siguro nga magsigi gyud na og lunop diha ang mga lugar diha sa una. And Musa na siya sa rason nga nakapaubos ako ang self-confidence sa una diyang bata pa ko. Because tungod sa kagid, tungod sa bakterya, tungod sa kagaw nga nitapot na mo. Makaingon siguro mga di na tinuod siguro Papa Joy, but pwera lang sa mga ludanon diya. Yes, puros na ni uwat niya ako mga panit diri. Apil pa sa kanang gitawag nilag puno. Ubos yun kayo. Kaya pobre ako mga ginikanan nga dili nila matambalan og mga antibiotic. Ang mabuhat na gani usahay gani kung daghang makarelate siguro ani kanang kung makapalit lang kag penicillin tung dugmokon mura na ibutang ang martayulit, ang resulta kay lagom king uwat sa imong kagid. Okay, so ingana ang resulta sa mong panit sa una sa akong manghod. Mauwaw mi kay sungugon mi inti mo igagaw nako, mga igagaw na mo sungugon mi tungod sa mga uwat-uwat. Unya usa na siya sa mga rason diyang naka-eskwela nako o naka-eskwela na mi nga di gani mi mangapil og kanang ligo-ligo sa dagat or sports or boy scout kay mauwaw jud ko sa akong paa sa una nga puno sa polka dots. Mura ba og kanang padong New Year ba. So ingana nga mo ang lifestyle sa una. Stricto kay kong papa, kusog kay mamunal. To the fact nga maski high school na mi mabunalan pa mi. Ingana ka disiplinarya ng akong amahan hasta nga akong inahan. Labi na og makapagmi og away sa akong mga kaduwa, mga gagawr sad namo ingana dili sila kasaba kay mulaban sa mga ginikanan. So may tabo kami may bunalan ingana. So nagdako ko nga nag-eskwela sa public school. Tungod kay pobre ang akong mama mo itigdahiran na ako sa akong sinina. Dili kay mi close akong amahan sa una. Og di gid mi close sa una gid to be kuan. Mura ba og feeling na ako tungod ako man giniskutan sa akong mga pamilya. Mura ba og feeling na ko so na ikauwaw ko sa akong amahan. Ingana. Tungod kay murag lahi ko gitsura sa una pagkabata kay murag malnourished kay ko ba. Unya mas close niya nga ako ang mga igagaw ng mga anak sa diyang igsuon. And usahay makaingon ko nga basin siguro kay tungod lahi ko kay sa kaliwat gud namo puros may mga tag-as ako ray dili ana kay naliwat ko sa akong mama kay gamay man ang akong mama. And mo na nga kung doon ay mga activities sa una sa mga paryente murag mauwaw ko muhalubilo nila kay feeling nako ubos na kay ko. So kung mga nagian sa uban nga pinadadiri nga mabasahan ako makarelate yung nga napay time sa una nga hinuon kabaw ko binata ra to no, pero mananaw pa mig salida sa mga sa TV sa akong igagaw usahay di mi patanawon ingana. Pero kabaw ko mga binata ra sad to kay mga bata pa man sad sila ato. Pero sa ingana nga edad sakit na kay na para nato kana bitong siradaan ka ingana di ka patanaon kay sila doon ay TV. Mo na nga akong mama na ninguha gyud nga maka-appliances mi makapalit lami og kanang black and white nga TV ana hantod nga niabot gyud na. Ang pagka-dreamer sa akong inahan diha nako nakatunan sad. Wa kay nako makuha ang side sa akong papa nga okay lang basta buhi lang fights na ingana. So padayon sa pag eskwela sa elementarya and among balay mura pagtapak-tapak lang yun ba dili man sa ingon nga storya rin niya ko tapak-tapak ra gyud among balay niya gisawgan na gusto na mo og kawayan kay para kung maglunob dili mi maabtan pero ang kagaw na agyapon kay naman sa ilawom inigbaha mamilit man ng mga uhipan mga uk uban pa na diya nga mga insekto nga delikado kayo. So bata pa lang ko
makayuntang po nga matinabangon na dyan ko nga pagkabata. Kay kana mong gi-extension sa mong balay, di man nga nakadako, pero nitabang dyan ko namuhi mi og baboy sa akong mama. Ako'y tiglimpyo sa mong ad sa baboy sa una, maski masuko ang among mga silingan tungod kay baho. Pero ako yun nalimpyuhan para dili man imaho. Kada adlaw jud ko na maglabay sa una kay kanal diya sa una sa Guadalupe. Lapad pa kayo mura nagsapa. Karon kay kitabunan naman na. So everyday jud ko maglabay dito, namuhi kog itik, baboy, unya pagkahalin palitan mo og semento. Mo na natukod na nga mo ang balay diya sa Guadalupe nga nakongkrito ang gamay-gamay ra jud kay siya, mga pilar gud ka dupa. Pero at least man lang dunay development ang among pagpuyo. So again, dili mi close akong amahan. Niabot sa panahon nga ni-graduate ko og ganang elementary. Wa ko'y sanina, wala ko'y barong, wala ko'y karsunis. Unya ako mama wala katahi kay disad kapalit og panapton during that time kay lisod kaayo. So nanghuwam mi sa among silingan nila ni Nang Pingping mo tingan to kang Adonis to nga kuan barong og slacks nga puting dakua. Ako original nga hip hop sa una kay puting dakua sa barong ya dako jud kay tanan ang kanang karsunis ingana. That time medyo naiubos ko kay ako rang mama ang niaten ingana. I don't know kung nasayod ba nga akong amahan. Kay to cut the story short and forward, nagka-close mami sa akong amahan o kung ano, may bawan sa na ninyo. So, mo to nga, di ko na mawa na to siguro, no? Mga tao nga magdamgo, yan. Nga ako mismo, kinahan sa dyo ko nga, at least mo asinso. Bullied kay ko sa amo ang eskwelahan sa una. Okay, limang ka nga kanang tabangan kag kulata sa imong mga classmate kay murag wa siguro sila makauyon sa dagway nako ingana. Pero pinangga kay ko sa mga siguro usa sa pinangga kay ko sa mga girls nga mga classmate nako elementary pa ko. It's because maayo kay ko mo drawing sa bata pa ko. Okay, so every time nga na ipa-drawing ang maestra, labi na kanang human anatomy gikan sa esophagus, lungs, heart, small intestine, liver, nga may na kay kusag una kay na. So daghan kay mga classmate ang mga babae nga magpa-drawing nako nya mo na masuya siguro sa mga bata sa una. Nga na mo na nga interesan jud ko ini gawas na eskwelahan tabangan ko kulata ra yon. Nga na. So fast forward kay I'm sure ang uban diya nga kanus amang ko nakagusto nga mahimong DJ. Well, inahinayan sa to na ha. So ni-graduate na ko og elementary. Okay. There was one instance sa pag-elementary din ako nga ako nainumduman nga kusog na jud kay kumukuyog og kanang mga makililimo sa una. Nawa ko one time. Okay, nawa ko one time. Kay nikuyog ko og buta. Katong buta magsigira to siya kanang nato siya kanang guide ba kanang stick pero magsista to siya mukanta to pero murag kakita to siya gamay siguro and then ako yung magsigog siya sayo bata pa ko mga 7 years old hantod nga wa mabantay sa akong mama kay nanahi man ng akong mama dito sa Lahug that time nga niuban na day ko sa buta naabot na jud ko sa Busay. Nabot na ko di dapit sa Marco Polo or Cebu Plaza sa una. Gamay panandaan sa una. Naabot ko dito. And then, nakabalik sa Japon, gihato na sa kusbuta. So, meaning to siya makakita to siya gamay. And, funny part, kay gitagaan mo dyan kong bahin tungod sa ako ang pagsayo. Kaya ma-enjoy man ng mga tao sa una. Nga makita na ko nga magsayo samtang magkanta ang buta. So, usa to siya sa mga kaagin ako. And now, every bakasyon nako pag elementary nako mubalik jud kog Bugo dito na ko na feel nga mas pinangga mo ko dito pinangga kay ko sa mga uyuan sa mga yaan sa mga apuhan and every time nga ginahan kog duaan kay wa jud ko kasuway og ganang palitan jud kog duaan sa akong mga ginikanan mo sa usa sa ako ang mapasulan bitaw sa akong amahan sa una kay
bata pa lang ko, hantod na lang ni graduate ko og ng elementarya. Maski gamay bula, maski ordinaryong bula kanang plastic, mangayo ko, wa jud ko paliti. Inga na. There was one time din napalitan ko, pero late na. Pero kanang plastic ba kanang ordinaryo ba? And ako gyud tong treasure pagayo. Unya nakasuway sa jud ko nga naka-auto ko sa una kanang di battery, pero di gito kanang mingon ta po nga kanang gusto sa akong ginikanan nga paliton. Nahitabo lang to nga ang ilahang higala na kinahanglan og kwarta kay nanganak ang asawa, unya gibaligya na lang sa ilaha kay wa gyud kwarta taon. So gipalit sa akong mama. So first time to na ako nakaduwa og kanang truck ba. Pero sa bukid, na dito ang nindot. Kaya akong lolo pinangga kay akong lolo mangingisda, manananggot, ingana. Akong lola housewife. Nya nga ko ang mga tiyo kay mga tapasero. Kuyog-kuyog ko nila sa una sa bisan asa sa probinsya sa una dito sa Bugo. Mingo asa-asa nga probinsya kay mabot mamig Medellin, mabot mig San Remio, ingana. Di mo na siya Bugo yun. Manapas, Mananggi, ingana, kuyog. Usahay manginhas kuyog pero di ra ko sa plane kay di mo mamlangoy. So ang kinabuhi mas nakana ko nga mas nindot dito sa nindot dito sa probinsya. Pero mo lagi na mingaon sa ko sa akong mga ginikanan sa mo na nga inig uli sad nako balik sa Cebu City. Purti sad na akong dangoy-ngoysan. Now, I'm sure nga makaingon mo nga unya Papa Joe. Giyon sa man nimo pag himo og DJ. So ingani na ni siya. Pag high school na ako, nakatuon ako og mga dako ko grado kay sona. Nakatuon ako og barkada. Ingana. Kaya naman itong layo kay kasi mong ginikanan bitaw ka ng feeling nimo bitaw nga murag di ka love. Tinuod gyud na siya na. Muna nga kamong mga ginikanan na may mga anak diya. Bantayan gyud na ninyo nga balanse gyud ang inyong pagpangga. Muna siya nga gi-exercise na ako karon nga wa na ko buhata sa ako ang mga anak. Kaya that time feel na ko di ko love. Mas feel na ko nga dagang hulga. Kanang inong ka nga bantay lang ka ha. Kung makita na ka skulahan, butungar ko diha. Bantay lang ka. Kamaya na ba? So, wa ko ka-feel o kanang love during that time. So, dito ko na hipunta og mga barkada. Na ako na yung best friend sa una since elementary pa yun, nagka-classmate me. Dito, naguba ang ako ang pag-eskwela. Pag elementary, tagas ka grado sa una, maabot ng 1990, nga na, nabot pag 98, 92, pinaka-lowest na 89, nga na. Pero wasa ko ma-honor ha, kaya purti man ng bright. So, moto, na-shock na lang ko sa akong mga grado pag second grading, second year high school ko, kiniabot na 64, 67, 68, nga na. Hantod nga, gibuwag mi sa ako ang best friend. Hantod nga nisamot og ka-wild nga ako ang utok, kimrag, wa ko kasabot. Libog sa dang utok ato sa una ng bata pa ba. Hantod nga, nakabarkada na ko, ug mga ganggang, nga na. And then, kuyog na ko, mukating classes na ko. Yeah, na may gamayng koral dito sa Abiliana sa una nga makalusot lang ang mga gagmayng bata. Usa ko makalusot dito kay gamay man kay ko sa una. Moadto na mi sa luyo sa may St. Vincent kung pamilyar ang uban na. Anto mi dito mag-inom. Inom na pa Red Horse ana sa unang bata pa. Ini guli mura lagwa. Usahay maglakaw ra ko ingana. Kay di mas ako ingana kadako ang bawon nako. Kuwang ang akong bawon. Usa sa na siya. Kay murabag luoy mapugos na lang kag kuyog bitaw og mga barkada nga kana medyo arang-arangan nga makalibre ka. Tinuod na. Kay ang akong bawon sa una igor gyud pamliti nga na nya budgetan kadaan tibuok semana 5 pesos pa to niya. Masuya man jud ka magkakaon man jud ka kanang mga banana Q lami mga nas dumplings dan. So nisamot og kaguba ang ako ang pagka-estudyante during that time. Hangtod nga wa masayod ang mga ginikanan, kuyog na ko mga gamitay ng drugs, ingana. And ang kuno na ko nga nakasuway jud ko. Pero I realized nga di yun siya maayo. So I was able to cut it. Okay? Tungod lang to sa eagerness ba? Tungod kay mas feel man ako ang ako mga barkada nga importante ko. Dili puros kasaba, dili puros ka ng pamantay o sayop. Feeling man gud na ako during the time bata pa nga sayop ra man bantayan nimo ba. Pero again,
depende yun na sa ito ang mga ginikanan nun sa ano to pag-balance tanan. So, ni-graduate ko. Pag-graduate na ko high school, that was the time nga nagpili na ko kurso nga ginahan man kay kog electronics so na kusog man kay ko mag-ayo-ayo. One thing, high school pa ko tungod sa kanindot mo tudlo sa Biliana o kanang mga mga electrical nga mga subjects nga na nakaton ko nga mga ayo sa una og electric fan, mudawat ko og mga kanang magpaayo sa mua sa una og electric fan nga na. And then college. Pag-college na ko kay ECE akong gikuha. Pero so wala pa ko mag-college, ni-try ko og summer job. So ang first akong trabaho, gawa sa na magayo-ayo og electric fan or electric iron nga na kay sayon ro mga na. Or mangombinar ko sa una og kanang sound system. Labi na sa mga tricycle, labi na nga ito sa bukid, sa bugo. Ana. Itong mga AN214 nga mga amplifier, itong mga Pioneer nga na. Ni-apply sa ko isip usa ka sales representative. Nga na. Sales representative, meaning to say, nindot kay paminahon, sales representative. So, pag-adto na ko dito kay magpaabang na mig mga beta tape or VHS, mga ito mig City Hall. Ana. Isud na mo sako. So, the more ka nga da tape, the more ka da ko commission kung abangan ang imuhang tape gida. Pero di na mo may tabo kay puro yaw-yaw sa una, kay karas ang mga pagka-recording, kay i-record man to pirate ram sa to sa una. Nga na siguro nakaabot ana nang ngapon na karon. So mo na bugat kay mong pasanon sa kasako nga na, pero iniguli mas madubli pa noon sa kasako tunga kay ang katong giabangan nila ipanguli nila kay bati og kopya magpailis nga na. So naundang. So wa jud ko na kwarta ato. So, gipangutan ako sa kong mama, ginahawa ko kuno ko. Daghan mga kurso sa una nursing, wa may kwarta. So suway ko nung ECE, yabi man ako ka ng ECE nga about electronics ka na mag-ayo-ayo, kaya mo ginahan ako. But the problem is, susportim ng math, kinahanglan magkagdagang requirements sa drawing, wa mo kay materialis. In fact, intimo scientific calculator, naglisod ang ako mama og palit para ana. Nga gamit kay na sa una sa algebra, calculus, trigonometry nga na. Kay kuha na di mo makuha ng mga cosine, sine, tangent nga na. But the problem is dito mo ko sa San Jose to gaskuila to. Gikawat ang akong calculator. And the saddest part is giblame pa jud ko sa mama nga akong ibaligya. Ana. Kay nagbugoy-bugoy daw ko. Mo to sakit kayo. Unya, inigabot og exam og prelim. Mingon ako mama nga, wa pa man tay kwarta. Inig midterm na lang, bayaran na to. Inigabot sa midterm, wa gyud kwarta. Inigabot sa final, wa gyud kwarta. So ami tabo INC ko. And then pagkakita nila sa ako ang transcript of record nga puros INC, gato sila nga gabugoy-bugoy ko. But wala. Kay wa sila masayod nga nara ko sa Daplin dito sa Moa to sa muskulahan sa sunod si magpungko ko to sa may room 101 kay di mo ko kasud wa may gamit di man ko ka exam kay wala man koy kuan nga proof nga nakabayad ko hantod nga drop out hantod nga niabot ang panahon nga sud na lang sa ko grupo daghang mga frat sa una nga usom jud kay frat sa una. So nakana ko why not nga kundi ako magtukod og grupo. So nag-start ko recruit ako kung mga igagaw nga magtukod og grupo ana. Maro-maro style ba. Hantod gani dako. Mo na nga nakatukod ko grupo. And happy to say nga wala naman siya mulambo karon kay amo ra nagiputol diha kutob katura man jutong time mga kusog kayo nga frat. Puros na mga professional lang ako ang mga brad and sis. And thankful kay kuana. So drop out. Undang balik. Hangtod nga nakatelepono ang akong mama. First time to na mo nga doon na may telepono. Okay, so kanang ihas pa kay telepono ba? Kay mo pa man sa una telepono. Push button na. Dili ka tong dial. So every time mo ring, maglumbaan na din sa kong manghod nga magdinagan na mo punit. Ako may mo punit. Irigingon ako ga. Hello? So mingon din ang mga customers sa kong mama sa tahi nga, sir,
ang bana ni Norma angan sa kong mama. Inko di ra ba ni si Nitoy kay Juanito man akong papa. Siya kisa din ni inko si Jolon, that's me. Okay. Kuya ako ni mo tingog Jolon. Kada ko guni mo tingog nganong murag kag announcer. So dito siya guys nga nakabutas ko murag announcer. So maminaw di ko radyo. So maminaw na ko radyo. So this is the part nga nganong nahimo kong DJ. So ang pinakasikat nga radio station that time, okay, ang Y101. Alright? Dayon ang DYBU Love Radio na karon and katong Smash yan o DYXL yan. So sige ko paminaw niya gikan ra biya taon ko kuan kanang public school elementary ug high school unya bugoy-bugoy drop out kisa may nakabaw og English. And before kinahanglan ko mag-DJ ka, kinahanglan nga nindot kag tingog. Kinahanglan ang imong tingog dili presa ng mga DJ karon. Modulated imong tingog kana pa nga pina Amerikano kuno ay dating ba ingana nya imong diction, ay imong pronunciation ana well versed ka sa mga adlib. So kinahanglan nga inekstorya nimo kana yung ang gipangita nila dili kana presa karon nga pwede ra magbinisaya. So, every time nga maglakaw ko sa una, maminaw na ko sa una, kaya ko mga barkada, na Y101 Manila sa una. So, magsugong ko sa mama, Lon, palito, patis, antika, naglakaw na ko, magsigig ko, Y101, Rhythm of the City, And then, magsigig ko practice, nanamamay karaoke, nga katong multiplex sa una, nagamay ragod, Ando na ko mag-practice dito, og kanang microphone, nga magunit, yung magyaw-yaw. But, pag sige nag-encourage na sinanabi na ko sa mga amigo nga ginahan ko mag-DJ dito nagsugod na ko pang-apply. Okay, so first ang i-applyan na to kay niapil sa ko og kanang mga fan club sa radio like sa DYBU sona so apply kuy ko sila dito bro fan ko ba kanang mga gibuhat sa mga kison karon nga fan kuy so ako sa nang nagi ani and then pag kinahanglan na nila nga mag-hire yung mga DJ dili pre karon nga wala gani mga apply so una kung doon ay hiring nga DJ mapuno na as in 500 applicants sa 500 applicants i-trim down na nila pero di wa jud ko madam sana halos na ng radio station nahimo naman akong station manager sa DYRT sa una si Ma'am Susan Perez Alinio, anhing Ma'am Susan. Siya sa nang station manager sa DYXL sa una. Dito nakalampos ko. Pero wa ko makalampos sa final kay duha na lang mi kabuok. Kay maayo man kay mo English ang usa. Ako taka lang. Okay? Hantod tanan radio station ang gi-applyan. Gawas lang sa Y101 kay wa man gani ko kapasar sa English and mga ubos-ubos nila nga kato sa una nga radio station. Samot na kato katong pinakasikat nga radio station nga ang mga DJ sa una murag mga Amerikano na magstorya ba. Ato sila si Jack Dawak, Jack Dawak, Jerry Kawa, yan, Mr. Steele. Ako yun lagi pang amigo tanan kay kinang ko ma-encourage. And then dito nag-start ako train sa kagalingon. Duha mi kabuk i-train ato. Ang usa, ang ga-train na mo DJ sa Y101 before sa babae to siya nga. Babae to siya si 24K or nahimo siya siyang DJ sa RTC Fine Diaz. Yan. Duha mi kabuk basa ng newspaper, English newspaper, paminaw ni mong diction nga. And then ang usa tagiya na dato na kayo ron, tagiya ng mga restaurant. Iyahan balik yung basahon kay wakasan mga magazine nga so ako may napulso nga na push through na ako ang mahimong DJ. Okay, so to cut the story short again, ni-apply ko sa Barangay RT DYRT pa na sa GMA sa Center Point sa Colon. Wa ko madawat. I was 17 years old that time. Wa ko madawat. Gikulitan kay nako ang gi-applyan na to nga si Ka Pedro. Yan. I'm sure daghang nakailan ni Ka Pedro. So ni-apply ko dito. Nya, bisa kung sila ko iyaw-iyaw Nya, digit, way grammar, So ako madawat. So tawag na sad ko. Ka Pedro nadawat nako Masaputo nagto siya maglagot ito kalagutan jud ko to niya. Abot
nganong maglagot siya nako. Hantod nga na-discourage ko kay murag murag way madawat nako. Na-discourage ko, niundang ko. Hantod nga natukod na sa to ang bag-ong radio station, ang Killer B. Dito, namigo na ko, naman ko'y classmate nga amigo to si Shane. And na amigo sa nako si Raymond Serna, si Jiggy Jr. sa Y101 sa una, and then na nasa yung bagong radio station karon. Killer B to sa una, kuyo ko na. Wato ko dito, bisita ko dito, anak, kay nindot yung kayo, kay disco to ilaha mga tukas na yung murag jive kina kay anak. But doon na to sila sa kakauban nga kani sa DJ sa Y101 nga gidiscourage jud ko nga ginan ko nga di ko bagay mag DJ, mas bagay ko mo apil na ko dramaturgo ba nga na. So devastated na ko dito, undang na ko hada ko mag DJ ana. So dinasa ko mag DJ hantod nga na sila yung opening ang DYNC ang 101.9 sa una katong most requested song station. Nangita sila og trainee. Mag-play ra tukar. Adlib, time check, so kaya ra kayo na kanang MRS ana most requested song. Tukar-tukar niya kung duty ato kadlawon. Magbisikleta ra ko, manghuwang ko bisikleta sa kong igaw, ko bisikleta, ko kwarta. So magbisikleta ra ko gikan sa Guadalupe des Capitol ana. But the problem experience na good kay wa mi si sweldo. So hawa na sad. Wala gyud ayo. Hantod balik ko school college ana. Sud kuix ko mga kapfratuar nga mga brad na ako sa frat, and then sudog ko ng mga gubot ana fratuar sa una labi na katong uso kay afternoon disco niya hilabtan mong grupo paak sinumbagay kinulatado din maram tay uso sa una hangtod nga there was an incident nga mas grabe gyud nga fratuar na mo nga daghan na kinangita nako nakuyawan ako, so I decided nga moapas ako mama sa Manila ana. So pagkapas ko sumama sa Manila, dito mo siya nagtrabaho dito kay nag-master cutter man siya sa boutique gyapon ana. Dito na ko for almost 1 year ana. Hantod nga naka-decide ko nga muuli. But before ko niuli, doon ay usa ka kauban ang ako mama nga usa ka manubo nga babae. Iya kong gitawag kay pinangga man kay ko dito kay buutan man kay ko dito masugo-sugo ra masag ko. So yung gigunita nga akong kamot. Yang himadlan siya. Iniguli ni mo sa Cebu kay managhan ang imuhang mga friends ana niya mailado ka ingana mo na yung mga sulti niya. So wala kay kumutuo sa kay barko ana. And that time medyo okay na sa kong papa, pinangga na ko sa kong papa to gimingaw siguro kay siya nako ato sad. Pagabot na ko diri sundo ko sa kong papa uli mis Guadalupe, and then pagkaugma giadto ko sa katong DJ nga silingan na mo nga DJ sa DYRT. And iyang ginan nga patuon daw kong ka Pedro. Pa-auditionon kog balik. Ana. Basa pa kog news ato, and I remember nga ang pinakasabod gyud nako is kaning Ukraine. Wa ko kabaw sa pagbasa ng Ukraine that time. Ukraine wa ko kasabot sa pagbasa. Basta mao na siya. Mao jud na siya news clip nga ako ang gibasa nga wa ko kalitok. But gitagaan ko chance ni ka Pedro ato. Gitrain ko niya ingana. Kay that time, I hope si ka Pedro nagtan-aw ron, I owe you a lot. Nasuod siya Singles for Christ. Okay. Pag suod niya Singles for Christ, mura it opened sa iyang mind nga nganong i-hate man ko niya nga gusto ra masag ko nga makaton nga may mong DJ. So ang naitabo ato is gitagaan ko niya chance nga mag-audition ng balik o mag-train. So gitagaan ko chance nga ma-train. Ang ako mga trainers na to kasi si Naughty Dondi, Peter Max, Harry Harrison ug si Ka Pedro. Took me pila ka months nakoy kausa nakoy usang nga kauban nato nga si John Michael motoy kabatch nako at that time. Stricto kayo kay sus kumasayop kay plaka pa sa una. Dili pa CD, plaka pa. Masayop ka og kanang butang sa turntable kay dunam na 45 and something nga usay makingkoy nimo as na mapilpila ng imong kamot. But again, dito giingnan kong ka Pedro nga sige, pwede na ka mag time check. Mo na siya mga murag di na ko makalimtan nga sayop sa akong kinabuhi. Nga time check, minute say oras ra isulti. So, gibilin ko nila.
ako gibili nila nga nag-program sa DYRT so na the power station pa so na. And then nangaon sila sa gawas sa tanang mga DJs ug uban pang mga kauban namo kay so na uso pa mo to na yung mga sponsor ng mga kananan. So dito sila sa ka Chinese restaurant. And then naaman na sa log nga mag-time check ka. So first na kong open sa ako ang microphone. Puting kulbaa, murag kablihon ka, murag dili, murag wala, bro, you have to kay na may lag. So time check. So ana rin ko nga 99.5 RT the power station. It is now 5:34 on the dot. Bang. So naminaw na sila dito samtang meeting sila tong restaurant. So nakaingon sila kay sikat naman ang RT at the time. So, kita ka? Nawa. Bata pa kayo pero tibuok kay tingog no ana. So ni uyon-uyon sa sila nga murag pwede na ko nga mag-DJ na gyud nga kanang full blast na ba. Sus kay niabot man ang time nga ni adlib pagkasunod alas 6 nga matud pa ni kapit nga nabugwak niya hapit ang bula-bula nga iyang gikaon. Kaya pag time check na ko nasayop man niyan na mo ko nga 99.5 RT, the power station. Our time right now, it's 20 minutes after 6. Pang! Ang 6 na yung mang sex. Sumurang nalugwa. Itawagan ko na yun. Ay, nagyaw-yaw niya. Ay, nagyaw-yaw. So, it took me long para ma-full blast yun. And then, ang kanang DYRT nga station, kung nakaadto na mo dito or sweeto, ana diya, yuta pa na agian na diya mulakaw pag almost 1 kilometer gikan sa GMA complex padong dito sa main road dito sa kanang iskina kuha na siya karon kanang barangay hall ngit-ngit kina way suga maglakaw ko ana gabi kay bisag unsa man akong oras kung kisa bakante nga ipuli-puli ko ingana day of filler ko sa una and then wa pa na mga jeep maglakaw ra ko ana gikan sa GMA padong sa gawas diya sa Barangay Busay and then naog padung sa JY. But nakalahi lang sa una because kung mo race kasi mong kamot ana mo hitch ka na mo pa hitch pa nimo. Kaya mga jeep dito kutubra sa una mga alas 6 wala na. So ingana siya kamingaw. Ingana nga akong sakripisyo. And every time nga maglakaw ko magampo jud ko pero mas Ginoo nga Lord basta dawaton lang jud ko ingana. Di jud ko mobiya aning istasyonon na. Tabangan jud ko ni pag-ayo nga makat-on ko o nya buhaton jud ko ni nga number 1 station. Mao gyud na akong mga promise sa una. So to cut the story short, kita taas naman ang akong istorya. To cut the story short for this part of my story, nadawat jud ko. And you know what? Gamay kay akong sweldo to that time. Only 2,000 pesos per month. Pero okay na kayo na. Okay. Sus dream na kayo na. Dream na kayo na ako nga. Okay. Kisa may hindi ganahan. So una ha, basta DJ ka, sikat jud ka. So my name before was Jolon the Hitman. Yan. Okay? So mo na siya. Sunod yung Kapedro ato. Kapedro Peterson John and Jolon the Hitman. Yan. Mo na siya. So pagka full blast na ginako dawat ato, naningkamot ko until there was a survey nga I tied up with the number 2 DJ sa Cebu. Uso pa man itong mga kanang surveys sa mga DJ. So number 1 was Jack Dawak, si aning Jack Dawak, and then the number 2 was Professor Noodles and me. Imagine na nakaabot ko ana nga kuan nga nakaabot ko ana nga nakapatong ko ana nga survey. So hantod nga to cut the story short again, nabot ng time, fast forward, daghan na kay mga radio station. Daghan na kay nga namalhin nga gikan sa RT, namalhin to sa mga bagong station nga na bangana. But daghan nag-pirate na ako pero wa ko mobalhin. Until now, naniguwang lang ko, nanggungis lang ko diya. 1994 ko nadawat until now. Okay? Wa jud ko mo hawa because I made a promise. And param gud na ako magud. When you are true to your promise, buligan magud ka grasya sa Ginoo. Kung barugan nimo ang imong desisyon o kontento ka sa imong naabot, buligan gyapon na. Okay? So, karon medyo makaingon ta po nga arang-arang na nga komposisyon doon sa GMA.
Ako dyan ko pasalamat nga sa itong labaw nga mga gahom nga nakaabot ko aning idara, nakaabot ko aning posisyon na despite nga wa ko makagraduate o college. Okay? I remember that time nga ginadyo ko mag-DJ nga mingon na nga ko ang mamagpapaso na nga wa jud kay ugma ana mag-DJ ka, wa jud kay ugma ana. Tinuod literally. Pero kung doon na gyud ay gitagana ang Ginoo nimo, maugmaan gyapon ka. Sumo na siya ako karon. And also sa butang anong ginako mag-DJ so na tungod sa akong self-confidence ba kay ubos kay during that time. Ginahan ako i-prove sa mga tao nga I will be somebody in the future. Kana bang wildest dream mo nga I wanna be somebody, i-prove na ko ninyo nga dili sa tanang panahon nga pwede ra ko ninyo ubson-ubson ingana. So mga tao nga wa makailan ako so na mga angko na nga nakailan ako, mga parente nga wa makailan ako, mamarinti na nako. Ana lang. So natural ra gyud na siya ingana. So guys, kamo nga nagtan-aw diha, inaot pa nga di la sa mo give up sa inyong damgo kay mo abot ra gyapon na ninyo. Ampo lang gyud mo sa Ginoo ingana. So kabaw sa ko na nagkanang mo tanan. Unya Papa Joe, how about love life? Oh, lahi na sana siya nga part. Kini nga part ni sa ko nga istorya pagkabata nako nganong nahimo kong DJ. Okay? So I hope nga kung doon na po may mga pangutana, ako lang natubagon sa comment later on. So I hope nga naka-encourage ko gamay sa inyo diha sa mga katong nagsige og hangyo nako nga mo share sa akong life. I hope nga natubag na nako. I'm sure dili tanan. Wa mo na ko gisuwat. So this is scripted. So based lang is mo gawas ako ang baba. So again, daghang salamat, and after this madungog sa ninyo ang ato ang theme song sa ato ang Dear Papa Joe Stories. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May may iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.